Unsa maning amiga ha? Traidor kayo ba? Isbog dito marina akong asawa. Uy, day! Nagunsa man ka dire? Anong tapat-tapat man ka sa kumbana? Ay, nagian ako mariba. Buol kaayo, maong gipangutanan akong naunsa. Ay sus! Kamaritis ni mo uy! Wa kay labot sa mga problema ka mo aran eh! Ba ni mo ba kontrol pud na? Ha? Ganahan po ka? Basig! Unsay naan ninyong duha? Mari, ayaw pagsulti ginana ba? Gusto naman ako i-comfort imong bana. Mihuyang kumpari, oy. Unsa kay problema ani? Bidabi ako adong duulon. Uy, pre, naunsa day ka? Ay. Mare. Minghoy lagi kay ka, pre. Unsay problema? Ay. Nag-away mi sa akong asawa ba? Ambot asa to? Ay, imong asawa imong problema, pre. Sus, pre, oy. Asawa raman di ay. Kung gani, kanang hawa lang diri mare kay kasi maabot to ron dugangan ang problema. Ha? Unsa day naa, pre nga? Gusto raman ti ka i-comfort. Ilang, okay ra ko. Hawa diri. Ay, kumpare ba, oy? Ayaw bugod paging anak, pre. Suryahan tanaw kung sa imong problema. Kaning banahag yun ni. Anong wa man yun ni adlaw aning di maglalis? Kung masuko siya, masuko ko. Kung masuko siya. Ngano di man jud siya magpailog nga ako man untay babae. Dapat magpaubos siya. Kaya ako'y babae. Siya lalaki siya. Pero, nakuha na ako ron. Murag mulakaw sa ko. Magpabugnaw sa ko. Diyaan sa nako na kumbana. May na lang. Mingawon siya nako niya. Di nako ni awayon. Asa din yato imong asawa, pre? Ay, ambot anak niya. Asa na? Ganyan ako naglagot anang bayana. Pag mata nako giyaw-yawan ako largo. Ultimo, timplahan na ng tagkapi. Wala. Ayay ka. Unsa maning amiga ha? Traidor kayo ba? Isbog dito marina akong asawa. Uy, day! Nagunsa man ka dire? Anong tapat-tapat man ka sa kumbana? Ay, nagian ako mariba. Buol kaayo, maong gipangutanan akong naunsa. Ay sus! Kamaritis ni mo uy! Wa kay labot sa mga problema ka mo aran eh! Ba ni mo ba kontrol pud na? Ha? Ganahan po ka? Basig! Unsay naan ninyong duha? Mari, ayaw pagsulti ginana ba? Gusto naman ako i-comfort imong bana. Unsay comfort? Wa kay katungod mo comfort ana! Buol manggod kay siya, Mari. Abi na ko siya ra isa diri ba? Naaman day ka. Oh, tanawar ha? Ug wala ko! Pagunsa man mo! Ikaw ka nang na. Ugaw kay kagunahuna. Asa naman itong bayhana, oy, niya makitaban. Wala man. Unay ganahan na kong bayhana kay way sabit, dalaga, way anak. Galing lang, supak yung pamilya sa mua. O nang tabano na lang ko ni. Tuon sa nako, be. Tugaya po ng bayhana, oy. Lab, tugaya ni mo, oy. Ano ba, basig masakpan ta si mong pamilya. Kinsa na, pre? Nag-unsa pa mo ka diri? Kinsa man sila? Ako? Kinsa ko? Atay. Love! Dagan!